everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nganong dili ko magkahimo sa paglanay sa nakagapos sa akong mga kamot ug sa nakahigot sa ako sa katiil. O, si Bertagos. Ablihi ang nahimutangan ni Salamis sa Kusalem. Tuman, ano yung Bertagos? Oh, Dila. Prinsesa Hestia, sa noong ako nun sa'y pagkabuhaton ko sa imong amahan. hununga ka na gibuhat mo, Bertagos! Hununga ka na! Ako na lang ang latusa, Bertagos! Ako na lang! Dugo na yung lawas sa ating Bertagos. Dugo na. Labaw pa ni Ana ang mahitabo ni Salamis sa Kusalem kung magdumili si Hestia sa akong gustong mahitabo. Oh, God. Dili daw tanang akong anak. Prinsesa siya sa gugma o karuoy. Maong dili niya palabihon ang kaalautan sa tanan. Oh, ang buot mo bang ipasabot? Nga bahalag mamatay ka? Dili ihatag sa prinsesa sa Lemuria ang among gustong mahitabo sa akong kaluwang bakunawa. Maok ka na. Kuyawa, gini mga nahimong ginikanan sa prinsesa sa Lemuria, oy. Ma-immortal man o mortal nga yung mga ginikanan. Magpakahiro yun. Bahalag mamatay. Basta maluwas ang ilang anak kasi Hestia. Gusto ni silang ipapilit ang ilang naong sa posporo? Magpakahiro? Prinsesa sa Lemuria. Imog yung kisakit og maayo ang akong amahan, Bertagos. Sa kataas sa panahon, imo siyang gipainitan niya ng hudno nga nahimutangan sa akong amahan karon. Ug imo pagid siyang gilatos karon. Buhi iko. Buhi iko kay kitang duha ang magtiki. Buhi iko! Ah! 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 Ayaw ko masok! Hestia! Mas mayo pagpatyon ko ni mo, Bertagos! Nangita ka ay sa imong kamatay. Sige! Sige, pati ako! Ayaw ka nagbuhata sa kong anak, Bertagos. Amahan kong salamis! Sakto ka, Salamis. Mag-unsa naman di ay tuod kung mamatay si Prinsesa Hestia. Wa pa niya ihatag ka nako ang ako katuyuan. Di ba alas tur? Amahan kong salamis! Oh! Husto haring Bertagos. Naghagot akong maayo ra makuha ko lang ang idnas ka Prinsesa Hestia nga taga Lemuria. Nabot bisir ako sa lim sa kalibutan sa mga mortal. Unya, patyon lang sa dakong kasayon ang prinsesa sa Lemuria nga wa pa ko maangkon ang akong gusto. Mas palabihon ko ang mamatay kaysa maghari mong mga dautan. Sige, patiyan ako ninyo! Dili ikaw ang mamatay, Hestia. Kung magbagahi ka man sa among gusto, unang mamatay ang imong amahan. Ug paantoson ko ikaw agi og silot sa imong pagdumili sa among gusto. Nabutangan na nato ang baba ni Wasay sa pinugang dahon dong. Rungan nang wa pa magitaw na mauli si Wasay. Nga nang wa naman siya maglihok. Nga ko nang lagom naman ng iyang tabon-tabon sa iyang mata. Nititik pa ang iyang kasing-kasing sa dihang napainom na to siya sa duga sa dahon nga gitanom ni Garias nay. Pero dong, basin og wa pa matona. Say, tonla, palog, say, be, aron nga mabuhi ka pa in town, say, tonla ba? Allah, aladong, wa na dyan, wa na lit reaction.
reaction dong. Mana man tato sa... Aray! Tay, Wasay. Say! Tay. Say, taon say ayaw. Taon kong palaguta, say. Basin doon na pilit reaction, bebe, basawayan. Eric Emilia! Say! Mata, family! Wala! Aldrin Milton! Why labot will rabi? Ay, mora na makapaulit ni mo, say. Manapit na ng mga tawa sa kaila. Ala, buhi ka, say, buhi. Si Wasay, Wasay. Ay, kung kagsaghugot, day. Mapit akong apali, day! Bukon ko gano'n yung mga apalin, hon. Wala kahigapon ka laon, day. Aun siya! Tay, tay, hinahinay lang mo sa pag-inom sa tubig. Tingalig, matukan hinuong no. Dong, uhaw na taong kaayo mi dong, oy. Muna namig mamatay sa kauhaw. Ako giday, ako gikay namatay na gyud ko. Tungod sa hangol sa tubig, piti mang uhawa. Mao na Paita diha. din ning isa inyong planeta dong luminos. Ay! Magbantay gid mo din sa palibot tay Wasay. Dutag tingog ng luminos. Kay dili pa ninyo kabisado ang tanan din Dutag tingog. Mainom og magkaon. Bantayanan ninyo. Sige, dili ta magdugay. Upadayon ta sa atong panaw. Ano, sige, Ay, sige daw. time pa sa atong pagkantuan. Doon na ba'y pagkaon og tubig dito? Wa na tay. No, may damot. Pulos kayo o asupre ang inyo makita. Na. Induta. Aon siya. Mga bulkan nga giparagyan ni Bertagos ang atong makitaan dito. Hala, kanindot ko di ay. Usa nindot? Aon siya! Ako ba mga matay tas kauhaw? O gutom, Wasay. Dinhi pala dapita, mangita tag pagkaon ug magbaon mog daghang tubig. Unya-unya, sa mantay na ron sa may atong sudlanan sa tubig, iniran. Ni ako'y galon day. Ah. Nasa akong sako. Huwag ka kainomdom. Nagdako! Unya, og dili na maigo. Huwag na mamuhubas kay init na ba na dito? Sige na, Nanay Iran, Tati Wasay. Dili na ta magdugay. Alastor, andama ang imong mga sakop. Ngano, Haring Bertagos? Dili madugay. Moabot na karon ang akong gipaabot. Ang akong kaluhang bakunawa. Unsa? Oh, kun mao. Karon ba nato ipahigayon ang pagkuha sa kinabuhi ni Prinsesa Hestia? Gusto kong mahitabo karon ang pagkuha sa kinabuhi sa prinsesa sa... Dili na nato kinidugayon. Moabot naman gyud ang akong kaluhang bakunawa. Maangkon ko na ang gahong nga maoy makapalukapan ni Sus. Gibantog si Zeus nga mo'y gamhanan sa bisan unsang dinalang. Apan nganong pinaagi ni Prinsesa Hestia, malupig ba nato ang gahom ni Zeus? Tungod kay ang kasing-kasing ni Hestia putli. Ug wa kini man. Ug labaw sa tanan, siya lang ang mupatay og sa tibuok bulkan kun muhilak og masugo na ang prinsesa Moria. May gahom na kundaan Alastor. Ug kun magsagol na ang akong gahom ug ang gahom ni Hestia, malupig ko na ang hari sa mga puting engkanto nga mao si Zeus. Unsaon ko ang ako mga sakop? Ipatawag sila sa imong mga sulugoong uwak. Magtapok ang tanan dinhi aron nga magsadya sa umaabot nga pag-abot ni Bakunawa. Matuman, Haring Bertagos. Rakosalim! Haring Rasul! Pagkuyog ka mo ni Uwak, adtuan ninyo ang akong palasyo. Pahibawa ang ato mga sakop. Magtapo kitang tanan din sa hirian ni Haring Bertagos. Pagdali ka mo! Matuman, Haring Rasul! Barog! Asa mo dadang akong amahang hari ng Tengos? Paabot lang sa sunod nga mahita mo, Hestia. Dadaanan ninyo si Salames! Amahan ko, hari! Ayaw kabalagan ako, Hestia. Maningkamot. Makalingkawas ka din eh. Kuha mo'y makuha sa akong anak Bertagos. Makapalayo siya gikan kanimo. Andam ko magpakamatay alang sa kaluwasan sa uban.
Anaa ang among hari sa tanang hari, si Zeus. Nagtanaw ka na ako. Why silbi ang inyong hari? Kung nagtanaw man siyang nagkalisod mo, kitabangan na unta mo niya. Apan wa? Oh! Nakakita ka? Ania na si Bagunawa! Pinalang masugdan dayon ang ritual. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.